Nagkasuhay na katong driver sa modern jeepney ug traffic enforcer nga iyang naligsan dito sa Dakbayan sa Mandaue. Mga traffic officials mulusad og refresher training ug seminar sa mga drivers. Ano ang report ni Nico Sereno? Sa opisina sa team nagkaabot kaganihang buntag ang driver sa modern jeepney ug ang enforcer nga iyang naligsan. Gipatawag ang tigom sa labaw sa team kay gitambungan sab sa representante sa operator. Ang insidente niadtong Martes sa Udto nga nakuhaan sa CCTV, makita ang aksyon nga pag-overtake sa modern jeep nga mag-left turn di ay. Nakatalikod ang enforcer dihang iyang nadumbulan. Matud sa labaw sa team, nangayog dispensa ang driver ngadto sa enforcer dungan sab sa pagpanaad nila sa iyang operator sa dugang tabang niini lakip na sa pagpa-CT scan. Ni-apologize gid siya. In fact, ang atong enforcer naluoy gid sa atong driver. Kay pobre man sa taon. Dili na siya mo file og kaso or kung makuha na sa ang CT scan kung okay na, okay ra sa pamilya. Kay nahusay rang insidente dungan sa pag-aksyon sa Tulubagon, hayan ipa-release na ang lisensya sa driver nga gihold sa pagkakaron. Apan gusto ang team nga human sa nahitabo, muhimo og seminar sa mga drivers aron mapahinumduman sa traffic rules. Suportado sab kini sa City Hall aron masiguro ang kaluwasan sa kadalanan. Tanan gyud nga mga modern bus atong unahon niya dayon ang uban. So munay naa sa among PGS nga plano. Please maintain road safety at all times. Ang atoang pagdagan sa karsada is a privilege. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.